Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Aduna kitay update kabahin sa tsunami alert sa mga baybayong dapit sa Pilipinas nga nagatubang sa Pacific Ocean. Human kini sa magnitude 8.7 nga linog nga nahitabo sa Russia karong Miyerkules. Gibawi na sa FIVOX ang ilang gi-issue nga tsunami advisory sa mga lugar nga posibleng maapektuhan sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao. Matud sa ahensya, nahuman na ang mga posibleng epekto sa gamay nga kalihukan sa lebel sa dagat. Busa gikuhaan na nila og bisa ang mga rekomendasyon nga ilang gipagula para niining hitabua. Ganihan nagpagula og preemptive evacuation order ang Department of Interior and Local Government alang sa tanang komunidad nga duol sa baybayon sa mga probinsyang nag-atubang sa Pacific Ocean. Aduna usab gipang suspending nga klase o government work sa ubang mga lugar sa Eastern Visayas ug Mindanao tungod sa maong advisory. Gisuspende sab sa Philippine Ports Authority ang operasyon sa mga pantalan nga naa sa high-risk areas. Bisa pa man og gibawi na ang tsunami advisory, kipahimangnuan gihapon ang tanan nga magpabiling alerto para sa mga posibleng kalit nga hitabo. Kini sa lamang usa sa ato mga update, magpadayon lang sa pagbantay sa among social media pages sa News 5 para sa dugang nga balita ug update. Amping tanan.